Kita tayo ano. Saging ano. Katanunong tayo. Tagtuma din ako nahunan eh. Pwede ni bagay. So kining tao nga mo taka panandong saging ko wa magkayutaan ani. Tiid na tanin kasagingaw na mga kasagingaw na bungaan. Ato pa maon. Eh wa man saging bunga-bunga din eh. Pagkaguwang pagkalami naman kita ani. Magaling. Sabot pagkalami kadi pag ato tanong. Lang. Kuwaon ko gidi. Tao di ako. Kahit sakpan ito. Problema ko na po. Oh, mo nang sa kita sumo sa ko man eh. Kato ko nang katagak na nakuha na. Paita. Sa na ko pagkuha pud ani dai. Ako nang sunod eh. Awon dali. Guwang na gini kaayo do. Tan-aw guwang gini. Anong agad gini nagalisog na ko ani. Paita kita rin apa sige kasundan ani. Saon rin na. Lasa nung ano papunguha at kaging. Tumaot. Ito! Mga watay po siguro nun. Yo, kasi nga pa, babaw na dito. Yung dalawa, napit si babaw dito. Sigurado ko ano, mga ay saging klaro kayo. Tawag na ba eh. Nabay saging kay Manug Bata. Oh, hell Ayo, nadi na iyo ay, guwang-guwang na niyo. Ay man, mga isugbaon. Ha, ito pungkit. Ani, kay sumbar kita di ba? Lah. Bit matay. Balik na daan. Ya, saan man ni manangita dis punuan. Deh, manang kita kadaan. Awa man diri tag iya di manangita dis punuan ani. Manangita ha. Ah, sumbar kita ni. Pikpikon taling mao kuno ni anaon kuno pagpananghit. Wala man ang tag iya, mangayo mi diri dis punuan saging ha. Saging. Mangayo mi bungal, mi sumpa. Ha kay murag gigutong gid min tawo Gutong suri-suri. gid mi gyud. Hello puno. Ato pugong kuno. Ha? Tagay ni ha. Mangayo rami ha. Kay amoy sugba hilaba man tiyan. Binlilag ka tunga. Tingog. Bilang ko gatunga ko no. Ay bili mo katong ugid. Putla ka na nga putlon kay. Ya ika lang ang ako sa. May Ako puton. oh, ako rin sa kasawan. Kamu lang bahala. Sige, ikaw putla ka sugba ta bahala na itong manarabak. Na ni bahala ako sa under. Putol ako. Adi ha, basta putla lang. Oo ha. Oh, sige. Ay, paduli mong kamot. Gawin mo suyo. Ha? Sige, maabtan tas tagya. Oh, sige, sige. Dali, dali. Di. Sap, sap. Sap, pusgan. Ako ni hinog. Ha? Utang biya nga hinog na ako ni. Ay, mo nang hinog. Ah, sakpan lagi mo kabatan mo ha. Kamu gid anong tipong saging. Nailat ang mga kawatan. Libre! Libre! Libre kayo! Libre!